Pinaagi sa 16 points sa pambato sa Letran nga si Daniel Padilla. Ilang gipalukapa ang JRU Light Bombers sa score 102-64 sa pag-arangkada sa NCAA Season 99 Junior Basketball Tournament. Nakuha si Padilla og 4 rebounds og tig-tulo ka assist og steals atol sa duwa. Sa laing duwa nanghawod si Lebron Jhames Daep sa Perpetual Junior Altas. Human midaug batok sa kontrang LPU Pirates sa score 8-9-7-5. Nakaangkon og 22 points, 5 rebounds, tag-upat ka assist ug steals ug usa ka block si Daep hinungdan sa ilang unang kadaugan sa ilang grupo. Daog usab ang San Sebastian Staglets batok sa San Beda Red Cubs sa score 8-3-7-9. Samtang midaog usab ang EAG Brigadiers batok sa Binil Greenies sa score 78-75 ug nakaangkon usab sa Mapua Red Ribbons ang ilang unang kadaugan. Human midaog tali sa Arellano Braves sa score 82-78.